Ako si Angela. Ako si Thanos. Ako si Mama Amor. Bisaya for Kids! Woohoo! Ang bakasyonista. Adunay daghang mga butang nga kinahanglang buhaton ni Wombat matag adlaw. Apan, gikapoy si Wombat sa pagbuhat sa angay niyang buhaton. Ayaw kalimot pa toothbrush, nanawag iyang papa. Nanghupaw si Wombat. Gikaon na nimo imong mga utan. Nangutana ang papa ni Wombat. Apan si Wombat dili gustong mukaon og bisan unsang gulay. Kahibalo ka ba unsang orasan na? Gipangutana siya sa iyang papa. Nagbagulpol lang si Wombat. Unsa kadto? Nangutana iyang papa. Oras sa pagkatulog, tubag ni Wombat. Pagkasunod puntag, nakahuna-huna si Wombat kung unsa ang kinahanglan niyang buhaton. Kinahanglan ko ang usa ka bakasyon gikan sa tanang butang nga kinahanglan nakong buhaton. Giingna niya ang iyang papa. Tingali kinahanglan nimong sulayan, ingon niya. Nalipay si Wombat. Si Wombat wala mukaon bisag usa ka utan sa tibok adlaw. Wala siya mag-toothbrush o manghugas sa iyang nawong. Niabot ang oras sa pagkatulog. Apan wala magtagad si Wombat. Kini ang labing maayo nga bakasyon sukad, gipahayag ni Wombat. Pagkasunod buntag, nakabati si Wombat og katingad-an. Ang iyang mga ngipon nagitom ug nanimaho ang iyang bakba. Ang iyang tiyan nagdaguldol. Gibati siyag kakapoy. Nahibal-an ni Wombat kung unsa ang tama nga buhaton. Si Wombat na toothbrush. Mikaon dayon siya sa iyang mga utan. Nagplano pa gani siya nga matulog og sayo ni anang gabhiuna. Bakasyon pa ka? Nangutana ang papa ni Wombat. Dili, humanak ko, tubag niya. Makalingaw ang bakasyon, pero nalipay siya nga nakauli na siya.